Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking pipaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Christina. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Ngiti. Day Mimi, pwede ko manghuwam og cellphone nimo? Nga naman, Day. Ako nang tawagan si Jessa ba kay dugay na magumi nga wa magkita uy. Nya, wa mo load. Oh, sige, Day. Maayon taga naa si Day Jessa dap. Hello? Hala. Kabugnaw ni tingog. Hello? Kinsa ni? Hello, mamalihog ako ni Jessa. Kinsa ni paliw? Si Christina ni, yung amiga. Kinsa din yung nakatubag? Ah, yaning kuya si Jessie. Oh, Tawag lang usap, Chrisan, kay napagilag ko si Jessa. sige Migo, salamat. Ay, naon sa amin ko eh. Dili man noon ko makalimot sa nakatubag kaniha katong Jessie. Nindukit kayo yung tingog. Oh, kinsa man nga nawag? Hello? Hello? Si Christina ni? Oh, Ninom na ba ka ako? ikaw mo tong igsuon ni Jessa sa? Oo. Salamat itaon kay huwag ka na makalimti. Isod kayo kalimtan ng imong tingog, uy. Kay bugnaw man. Oo ba? Asa di ang inyo ha, Chris? Diri sa bubungon. Pwede ko mo na sa inyo. Ha? Nga ano man? Mamisita ko nimo. Ha? Okay na nimo nga mamisita ko nimo, Chris. Dili ka makadumdum diri, uy. Sakito ko na eh. Sige lang. Mutong araw niya kung kalitiha. Oh, ikaw? Ha? Na ay mamisita ni mo? Oh, ma. Kinsa man? Igsuon sa kong amiga, ma. Oh, kung tinud-anay ng iyang tinguha diha ni mo. Sige. Papamisita. Baka ako bilis Jessie, uy. Ingon siya, mamisita siya na ako. Nya, wag siya pakita. Chris. Unsa may mong gibuhat diha? Wa raman, ma. Naglingkod-lingkod ra ko diri. Nagpahangin ako. Paliti kog soft drinks dito sa imong auntie, be. Maayo dito kay bugnaw kayo ng ilang soft drinks. Magbike lang ko, maha, aron. Madali ko. Uy, saan man nimo pagdakon magbike ka? Na may kargahan na ng atubangan sa bike, magkod. Ako lang ikarga. Nahala, sige. Ikay bahala. Basta paghinay, ha? O, ma. Maayo ka ni kay. Dili kayo init naman. Okay ra kayo ka na. Magbike. Uy. Hala. Kinsa ng tao nga naas daplin nga. Nagsigi og text-text. Karon kung kukitaan na. Aray! Natumba nilang inuon ko na. Sige, magliligit ng tao ng extension. Tumbay ko ka. Kuya. Hindi ba kundi? Asa ba ka? Bike mo ka? Gisugo ko ni Mama Good pa palit og soft drinks. Sa matuha na nga, sigahan na maglingigot. Wa ko kailangan na kuya uy. Bago man ang naunga. Mo ba? Ikaw na kay. Sugo mo ka, mama. Ako kaya. Uy, hala. Ni text please Jessie na ako. Uy, miss call pagit siya. Akong tawagan, be. Hello, Jess? Hello, Chris? Niyan ko sa gawa sa inyo. Pag sure, uy. Lagi, nangutana mo ko. Mao mo ko na ni inyong bay. Aday ako sa gawas, mi. Oh, sige, sige. Anhaon ti ka. Hi. Ikaw si Christina? Oh, hala. Naon sa koy. Nisiga mo ko ng imong mata. Ikaw si Jessie? Oh, ngano de?
Ikaw mo tong nagtindog sa unahan nga nagtext-text, dili ba? Oo, ako to kay ni-text mo ko nimo. Ako magutong nagbayad ka na tumba kay nagsige kog lingi nimo. Ha? Uy, naon sa di gatong ha? Wala akong maklaro gud ang imong naong kay layo-layo man ka. Ikaw ba ito? Uy, Nagawa ka mo Chris, sa... pasudlan ang imong bisita, oy. Dali, Jess. Padayonon kang mama. Sige. Ati man nasa nang imong bisita, Chris, ha? Kay may buhaton pa ko dire. Sige, ma. Noon sa kaoy. Hmm? Nagsige ka man ko nagtutok na ako. Nalipay na ko, Chris, nga nakita na ka sa personal. Unsa ni mong tuyo nga nianhi magid ka sa amo, Jess? Di na ako magpaligoy-ligoy pa, Chris. Ganahanti ko nimo. I love you. Jessie. Kadtong nanawag ka, pagkadungog pala na ako sa imong tingog. Wala ko mahimutang, uy. Mao to nga akong gikuha ang imong number o itawagan ti ka. Ug mao ni ron. Nabot ako din sa inyo. May paglaong baka ko, Chris? Ang tinuod, Jessie. Ganahan sab ko nimo. Tinuot? Pagkadungog sam na ako sa imong tingog. Niriak ko dahil ng akong heart. Uy. Nga sa ato ka, imo na akong gisugot. Oh, Jess. Uyab na ta. Salamat kayo, Chris. Chris, dugay-dugay naman kita nga nagkauyab no. May ihangyon ta ko nimo. Unsa man na, Jess? Mamay ko nimo. Ha? Mamay ka na ako nga dili pa matapidi nga magpakasal? Human ako pamay nimo, mag-ipon na ta. Unya ta magpakasal kung sakto na ka sa edad. Unya, asa matapuyo? Ato na ta sa mong dapit. Naamtay ka puyon dito. Sige. Mananghit ko nilang papagmama nimo nga mamay merong gabi. Aron magtipon na ta. Maayo kini akin na dong. Nakaibalitain mo. Unsa man na day? O anak ko reglaha dong. Nga sa ato pa. Mablos na ka na? O dong. Mahimo na gid kang papa. Yes! Aray. Day, unsa ka? Dong, sakit na kayo akong tiyan. Mga anak na tingali ka. Kay, maumarong buwan na ang imong ipaabot. Diba? Dali, day. Datong tikas paanakan. Dali aras panahon dong sa. Walang ibaw eh. Doha na katuig nga tong anak. Maugi, day. Mura lang ugwa. Aning kamot ang kitag maayo dong. Ano mahatagan na tong maayong kaugmaon ng atong anak. O, day. Magtinabang na ita. Nga mahatag na to kung unsa may panginhanglan sa atong anak. Sa Miss Jessie. Tagdugay naman kayo nga mauli. Unsa ka kay madugayan ang tawhana? Usahay ko, day. Mukalit lamig. Overtime. Mao nang malangay ko sa pagpauli. Mao ba dong? Nakalitan man ang ko kay dili ba kay ini sa una. Hinahanglan akong mukogig maayo, day. Para sa atong anak. Dili na gyud maayo da. Nagduda na ko ni Jessie. Mangita ko kabilan sa bata, be. Og ako siyang agpason siyang trabahoan. Si Jessie ang imong gipagita, ma'am. Oh, naa siya? Kanang kwartuhay, naman si kaupal yung babae. Ha? Akong liliwan ini bangag. Kung tinuod bang kisulti sa kwartya. Ayaw pa. Kilok ka ba na? Kilok na ha? Ikaw ba? Paakot. Ay! Oh, Ayaw lagi. Si Jessie! May kauban na babae. Mabaya
Day, noon sa ko eh. Ganina na gitong waiting-tingog. Sugat sa akong pag-abot. Noon sa ka, ha? Kanus alam ko ni mo kipuang, Jess. Ha? Maunay nga may panahon nga madugay kag uli. Inaari kay babae sa imong trabahoan. Unsa? Uy. Kung kinsa man ang nagpatakag tabi ni mo, anak. Ayaw pagtuo, anak. Ibinuangan na ka. Ako mismo! Ako may nakakita kay dito ko siyang kitrabahoan. Nakakikadog nga babae sa gamay nga kwarto. Mulimod pa ka na ako nga ako mismo nakakita. Kagili-lita mo. Nakakigigakos nga babae. Day. Day, salo. Day mo ko ito tarong bayhan ako. Ituan na to sa among trabahoan. Ikalingawan na to na ako. Nga sa ato pag-iangkon ka di mo. Nga nakasa ka na ako. Oo, Day. Oo, pasiluan ko. Dili ko gusto nga magkubang atong pagpuyo, Jess. Kay may anak na ta. Mabisag sakit. Pasayloon ti ka. Salamat, Day. Salamat. Pasayloon ti ka. Pero ti man nawa nang akong pagsalig ni mo. Christina. Ha? Manarbaho ka? O, dong. Lisod na kaayo tawi. Nagkadako si Inday. Nagkadako sa bangyang gasto. Day, di ko masugot. Ha? Nga na dili man ka masugot. Di mo ka anad og trabaho, good? Manganhi ka lang sa bahay. At imana lang ang ato anak, ha? Sa imong gibuhat na ako, Jess. Dili na ka makapugong pa na ako. Ibili na ko ang bata ni Mama. Pangita akong trabaho. Hala, sige. Dinhilang ni sabay si Inday. Salamat, Ma. Baby, anhilang ka ni Lola, ha? Kay mangita mag-work si Mama. Ma. Ay, salamat ng taon. Kinakasuden kong trabaho. Mahatag o pinginahanglan sa akong anak. Hi! Oh. Bago ka din, eh? Oh, Ako des Dodong, pag umangkon sa imong gitrabahoan din eh. Unsay imong name? Christina. Nga na nawag man ka? Di ba naingon mo ko nimo nga ayaw pagtrabaho? Itrabaho gid lagi ka. Kalimtin ako, Jess. Kay makigbuwag ko nimo. Unsa? Nag-umusugot. Jessie, Christina may anak na ta. Mauni ko musugot ha nga. Imo kong buwagan. sultihan talaga, Jess. Hangtod karon gisakitan pa ko si mong gibuhat nako. Day, sa iluwa lang gud ko. Nagbasol na ko sa kong gibuhat mo. Ayun ako sa muka pa. Imong ba na? Oo. Oh. Tingnan lang ko ha kung magbuwag na mo kay ni ako nga andam nga mudawat nimo. Maayo kay niya ka na, Chris. Naay nangita ni mo. Kinsa man, Ma? Ako, Chris. Nganong iya ka? Day, pauli na sa to, Day. Dili pagkiingna naman tika. Nga kalimtin ako. Kay makigbuwag ko nimo. Sa iluwa lang ko sa kong gibuhat ni mo, Day. Akong isa adi mo. Nga di dagid ko magbiduang ni mo basta mubalik na ka sa ato. Di na lagi ko mabalik pa nimo. Day, Uli ta bay, ma. Ato ta papa. Inday, Uli lang ta ato bay, ma. Uyog ta papa. di ka ba maluoy sa tong anak? Nga naghilak na kay pauliun ka sa ato. Day, sige na. Mamauli na ta. Sige na, ma. sige na, hilom na. Hilom na, nak. Mamauli ta sa ato. Ay napaghilak. Salamat kayo, Day. Salamat kayo. Basta ha, isaad lang yun ako. Nga dili na ka magbinuang. Oo, Day. Isaad ko na nimo nga
ikaw ra gyud ang akong mahalon ug wa nila Natandog ko sa pagpakiluoy sa akong anak. Maong nibalik ko sa amo. Karon, malipayo ng among pagpuyo ni Jassy. Kaya nagbinuutan naman siya. Ninhin na lang ko to, ug daghang salamat sa pagtagadling akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga ikalang kaagi ni Christina nga taga Purok 2 mainit na bunturan Davao de Oro. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagalahan.